check this out. Good morning, good morning, good morning. So, mga pita, mga kabingka, no? Morning part 2 sa akong istorya. Wala pa ko naman akong part 1 ako sa about kay Papa Benz, no? Kumbaga introduction pa lang to akong gibuhat. May nag-comment dito na siya tawag gani na naalas lang kay delete daw na akong post kay pagpanirang puri daw to akong gibuhat. Actually dili to pagpanirang puri, ako real talk to ko, real talk, no? Resulti lang ko sa tinuod. Lagoy mga nangutan na mga halos na pulo gud kabuk ng nangutan, pero wala na ko na sa ginapansin ng nangutanas ko, pero para mahuman ng isyo to gitubag lang ako, no? Ani pang wala to. So di ba niingon ko nga unsay contents, wala na ko to na dito kani akong gikuan ako anak ko ato nga sa may content. Sige yana ko, sige pwede interviewon na lang tika, no? Ni anak ko pwede ba tika interviewon yang ni tubag ba sa ako ni reply ba sa akong message dito, ni reply ba siya, wala, di ba? Like zone lang dito ang kuan nito, wala. So ako wala ko nag-atik-atik, no? Bisan pangutan-on pa na niyo nga si Papa Benz ambot ang musulti ba na sa saing na ana, basta ako isulti na ko sa kamakuran, dili nino na pagpada forward para mo viral na akong video, dili na mao ang purpose. Ang purpose na ko nisulti lang ko sa kamotoran ko unsa among giistoryaan ato. So at kaning ako dili ni inon nga para pag-usapan akong video para daghan kay share, daghan kayo views, dili nga nana. Ang ako ani nisulti ko sa kamotoran, real talk di ako, no? Wala na ko na siya gidautan si Papa Benz. Actually isa lang ang umihinsay noon si mga Papa Benz. Malata na noon ka nga, no? Malata na noon ka nga namo gyud uban gud siguro, namo gyud uban nga makita man dito makalata na noon, no? Malata na noon gud nga nakikulab na, wala ka nakikulab sa ko kay ngano kay gamay lang akong subscriber. Dito na nung kanikulab sa katong dito na nung kanikulab sa atong uban imong gikulaban kay ngano dagko kay subscriber, diba? Ang ako ana dili lang ingon nga para mo dako subscriber. Ang ako ana gusto na ko nga daghan pa ko kuan ba makikulab sa mga YouTuber, diba? Mabalaan maguna akong unsa imong pagkatao, diba? Kung ako sa imong sitwasyon ito, musubot ko ito pula boy. Di man na mabalaan si mo kung sa imong pagkatao. So kanilang dili ni pagpalao o puri na ko kay Papa Benz, kung dili real talk ni siya. Ako ni sulti lamang ko lain bugay moingon ko dito nga maingon ko ay maulaw lagi ko ng Papa Benz, maulaw jud ko ng Papa Benz. Alangan mao man to mong gi unang kuan mo imong gi istorya dito sa Messenger, di ba? Mao man to mong gi istoryahan dito lain mo kay kuan. So pangutan niyo na si Papa Benz kung wala ba ko nag-message sa iya, no? Kung musulti na sa inyo nya kung ilahi na yang istorya sa akong giingon, dili siya nagpakatotoo asa ako, real talk niya ako, no? Dili na ko to i-delete tong video asa na ko to i-delete na nagkuan ako mga friend ako sa Facebook, i-delete na ko video, dili na ko to i-delete, dili ito pang padaot kani na puri. Kumbaga real talk to ko no? Inana manggugo mo na kung ginaing mo na timbang-timbangan lagi niyo ng kuan. Pero mas inyo tuo mo sa dili basta ang ako timbang-timbangan ninyong sitwasyon. Para ni karon wala na ko gidautan sa Papa Benz, ako real talk lang niko. Isulti lang ko sa kamaturan, lain mo kay makatik-atik ko, di ba? Kanilang daghang salamat.